Mala na pulgas. Ew. May pulgas nat. Isa nat. Kaya itong kulataho ni mong pulgas. May pulgas nat. Ew. Pulgason. Mauna. Di ka paligo niya. Pulgason kang dako. Di ka paligo. Dini mong pulgason na. Maghawak-hawak pa ni mo. Tanan yung bilahan. O ba'y pulgas? Naong. Dunggan be. Dunggan. Pikas. Ang bilahan. Ang itlog. Ay. Dili. Ay. Shh. Kaon day ka na. Hilaw man na. Spinat. Dili. Hilaw na. Shh. Dili. Hilaw na. Kaon day ka na hilaw. Binuangin na ta. Tanaw na tong kamot. Wala ba nihubag ng kamot? Be? Ayun na yung kamot nat. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ano samad na ninat? Samad lagi na imong dinhinat to. Nakaras mananat. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Nadalan. Ay, nalan ta karon. Ano nga ni ay? Layas magbalik nat kani siya guys. Nilayas ni. Wa na ko damha. Ni uli ni siya. Mga hapit tuig. Layas. Hapit mo tuig. Layas ni siya. Nya. Walang damha. Ni kalit o uli. Tagsara iri nga mo layas. Kalit lag uli. Dara din is tabi-tabi siguro. Kaya nangulag man ni. Nagulag man ni. Mau ni siya. Nagulag. Kaya man ni makapon. Ay gani kay ni uli. Di siya uli nga pinangga kay ni siya. Piti pinanggaan ni. Digin ini sila hapit pakanon og buko gani. Himukugan panig mga uning mga iringa. Ya, mong layas lang. Amo na. Kaunahon na yung uli. Kay makaingon man sila pinangga man ko dito. Pinangga man ko dito mama. Mukaon ko himukugan man ako ang isda. Nga mulayas ko kaon lang kog basura mauna ni uli jud mauna jud uli kaplangga man nawa na lang ni siya gipakapon itlog suko wala lang ni siya gipakapon kay tiguwang naman dako naman na lang pud gipakapon mas naaya tadi makapon kay manguwag pa man ni siya mulakaw pa man di mo ligtag sa kagabi ug sa adlaw. Ya, ikaw na ni uli na. Ikaw na nag-uli. Pinangga man. Ikog Nala nang ikugaron. Mauna na jud uli ko mama oy kay agay. Uli ko mama oy uli ko. Kay dangga ba kong mama na? Itlog ko dako kay itlog. Huy. Idaan ng lamisa. Naanad ka na. Balibo na ito. Makaon. Pinat. Diri. Diri. Lingkuranan. Dali. Higda. Ano? Kaya kasabaan na sa taan na diha. Dali. Ayaw diha. Diri. Ayaw. Ala. Diara ka ha. Higda ha. Diara.
Manad ka na diya. Diara ka. Diara ka. Anara ka higda ba? Diara ka. Luto na sa tagpan ni Udtunat. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Giring da.